Kato siya, hangita sa trabaho. Hangita sa trabaho. Sa trabaho ba? Sa trabaho ni. Sa man ini trabaho mo, bakoy. Job. Job ang ini trabaho. Yan man yung Amerikano, dako kay gawas. Ingon na siya, "Joe, give me job, Joe. What? Give me job." Buotan man sa Amerikano. Kupo-kupo. "What do you see?" Siya, dagan ba si kay sunod. Kay sunod. Ano mo din? Ano ba? Tungod na to niya sa pagpangitag trabaho. Yan nagkasugad to itong Amerikano nga kuan noon. Kasumbag mo. Dako Amerikano ba nga kuan? Na ano manggo? Amerikano ba puti kayo? Ako sa man ang Amerikano mo nananggot. Ang dahil manananggot ba niya ang Amerikano niya agi puti kay kuan ang Amerikano puti kay paa. Ah, oo. Ang manananggot dito Siyempre sa kaya ibabaw. ang Amerikano puti na sila. Oo. Kan kay buslot mo na yung puro lang katong manananggot. Ingon di ang mananggot. "Wow, legs!" Paghangat sa mga nakita mga islog yun. "Wow, eggs!" Paghangat, "Wow, eggs." Sepia dito iya na murag na kuan to liha. Oh, jadi jadi kuan ba nga. Anang yun na say bata pabunyagan ang iyang bana parinir. Apa muli bagi kas kuan. Road ang apelyido. Road ang apelyido sa iyang bana parinir lagi. Pabunyagan niya yung bata. Kinsay nga ang samahan. Kanang kuan pa diri Cannon Road. Ito para di sa gawa, kung muli kung bana. Ako lang nagpabunyag ng akong bata. Ako lang nagdala sa bata, akong bubunyagan. Agi kan sa gawas niya karon wa niya pabunyagi dito diri pabunyagi dito sa tuwa. Dili pabunyag ito. Cannon Road, padre. Ang inahan, Dusty Road, padre. Unsay ngahan sa bata, Rough Road. Ingon pare. Parinti day ta. Unsa day apelyido nimo, padre? Ingon padre. Dalong Unwinding Road.